SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahin, nasakmit sa maturidad ang gibanabana ang 3.74 million pesos nga balor sa Shabu ug nadakpan ang usa ka 43 years old nga lalaki sa bypass operation sa Sitio Proper Barangay Ermita, Cebu City niadtong Biyernes sa hapon, Agosto 7. Giila sa PDEA 7 ang suspect nga si alias Baki, usa ka way trabaho ug residente sa maong lugar. Nakuha gikan kaniya 11 ka pakete sa shabu nga mitimbang 550 grams, bypass money, usa ka smartphone. Matod sa PDEA 7, gisubay ang suspect sud sa duha ka semana base sa impormasyon gikan sa usa ka informant. Kasayran nga makahimo kini og pagbaligya og hangtod la 500 gramos nga shabu matag semana. Natala usab nga nakaikis na si Baki sa usa ka kaso nga dunay kalabutan sa droga ug armas niadtong 2014. Gikustodiya na karon ang suspect sa PDEA 7 Detention Facility sa Barangay Lahog ug mas mag-atubang og kaso tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.